Hello mga kadors, good morning, welcome back to my channel. Going mi sa balay sa among classmate guys, kay mabisita mi kay naay sakit diya, dili naman siya makalakaw-lakaw, dili na makabakod, kanang hinungita na siya guys, maanang mabisita sa mi guys, uban na mi ninyo nihapit sa mi diris tindahan guys, kay naami gipalit kay para among adad-on dito sa ilang. Yes! Hi! Ayo! Hindi ka ba? Doon ka. Araw mahilom ni. Na! Doon ka na. Smile, smile. Smile, smile. Kay mga senior, at mga lula na. Mga lula naman ta. Tagbalay, tagbalay. Nabutan ni si Itil. May pakaan ni si Ma. Nakanig ko an. Blessings, maabot siyang kinabuhi. Mura ko batakalakaw lang halakaw tamagulit ang tuwan kay ko lang nanan ko. Mga gyapon, dili ko lang padiupon. Kasi pagkasama ta.